Tirada. Oh. Basta kung poko no. Sobrang sagyat man sa yutang niya mga tubig yung Onya ang amo na pang similya na to, boss. mo na ni. Daghan-daghan tag mga similya. Nasangka na to dito sa Brayong gaw. Ay wala pa gaw. Pero na kuha na pwede pa na yung similya dito. Puok yun ay ang kuhan. Puok tirada. Gamay ra ko gitanom man ni primero. Makaanam di kadaghan ning napir di ay. Basta Dugay-dugay na. basta puok lang yun. Oh. Di po siya dapawon kayo gaw no. Dili gaw basta pasyong. Basta pakchong. Katong hybrid nga tag-as. Pagka siya gaw, hait kay gaw. Kahit kayo. Kadang nabutang diha, natanom na to diha pakchong na na. Pasyong nga gaw. Basta pahubsan lang na to tong pispan o na siya ikuan. Bilin lang tagparte sa kuan. Oh. Mananom ta ginaning sagbot gaw kay mapuslan pa. Nanom tag sagbot nga di mapuslan ah. Aro, mo na ni gaw, pakchong na ni. Dirito gi tanom tong kuan. Dito po sa Brayong uban gaw. At least wa masayang daw. Okay kayo. Mas ganahan po sila mukaon og batanon gaw no. Brad. Ha? Guwapo mo nagkusog sa mukha unong batanon. Una ginaingon sa lecturer na to gaw asa day lami gaw tigulang tanon. Batanon gid. Ngalaw gaw. Naan sila mukaon basta batanon. Batanon. Sa limpyuhan yo. Oh, okay kayo na pier. Dali raman pud ni pa kuanon. Dali. Ha? Pirmiro ray kanang medyo mo agi kag tulo ka bulan, boss. Tulo ka bulan. Nya kaduhang harvest. Pirmirong harvest mga tulo ka bulan. Ana. Nya kani mo tubo ni. Tubo ni. Basta basa lang yuta. Napier o napper. Harvest.